Tay? Tay? Oh, Tay? Napakikwarta, Tay? pila naman tao ko ipadala sa mga ito. Kung itamalitan. Nagpadala dahil dito sa inyo, Tay? Ano man, saan may imong gamitan? Tay, nalay ko yung importante kay palitong, Tay. Project na mo pa. Project. Ano naman kung ikwarta ikahatag mo? Tanawa ko. Pila naman ito ipadala. Sige lang, Tay. Hangyo na kong katito. Tawagan sana ako sa dito. Makahatag ko siya sa kuha. Tawagi na. Kaysa po, wag yun. Hello, Tito. To. Naunta ko'y hangyo, Tito ba? Project lagi na mo sa eskwelahan to. Mga kabalon, mga ni tatay to. Uy, di man muhatag to. Miski na ikwarta, kabalon, dyan kong tatay to ba? Sige to. Kanang kuan nito, project lagi na mo to. Kailangan na dyan na mo to ba? Sige to, salamat kay Tito. May paka Tito. Muhatag ka dayon si tatay. Ulit kaayo to. Di jud kabalong hatag. Kabalong man jud ko to nga. Nadyo to'y sobra imong gipadala sa iya ha. Tito, salamat kay Tito ha. Sige Tito. Salamat kay Tito. Tawagan ako to sa Lino. Kaya na ako'y paliton ron. Bahos ako kay kasi may ihatag niya. Tay. Oh, Tay. ano man? Padalaan ko ni Tito Lino. Ha? Mayo? Ka-remember ka sa kong gisulti galing ha? Oh, Nangay ko sa imong pang project. Unya, di ka mahatag sa kuha. Kabalo man ko tay. Nga naadyo ng sobra ang ipadala ni Tito Lino sa imo ha. Tay, padalaan ko ni Tito Lino karon. Then, tagaan po ko niya pang allowance. So, kanang allowance na gihatag ni Tito Lino sa kuha tay. Ato ka ng ikaon. oh, sige. Ato ng ikaon tay. Sige, ganyan ang trabaho ni mo dira ah. Dako man kang ipadala. Dako po tay. Tara. Kaya ako aman yung drama ug maayos si Tito Lino no. Mayo gyud ka. Lagi, nagsaba ha. Kung mutawag siya sa imo, yes lang jud ka, ha? Oo. Sige na. Ato na. Dito kwaon. Tay, oh. Ako na siya taglami tay kung wala nang padala dito sa tuwa tay. Dito ka. Dito ka lami. Oo. Karon ako na kita. Ako first time kita ko nakakaon dali tay na grabe. Ay, sorry. Pasalamat kang dito tayo. Hindi kumigil dito tayo. Ngayon yatag allowance sa kuha. Di ta kakaon dili ah. Kakaon naglami. Sosyalan ka ayo. Diba? Mabot dyan ako gipangandoy tayo. Muna si Tito, magpadala dyan siya sige sa kuha. Mga ino po sa iya. Para makabalik na po ta diri kaon. Ang gali. Malamig kita mo. Magkagi yun. Iya tayo. Kumusta man? Ganda na kita kuan oh. Ha? Papamalit. Lagi, busog no? So lagi. Tayo. Salamat lagi ka dito lagi. Pag hindi kumitin sa iya ha, kita kaalit ko sa mall. Kita makapalit, kita makaublami. No? Lamig sa tagaan pa. O lagi. Manoy, Jiri? Oh, naman lagi ka. Oo, Manoy. Naligi ko tuyo ni mo diri, Manoy. Patug na ako ni mo. Ya, kumusta imong trabaho? Dili maayo, Manoy. Ha? Dili maayo. Sige, dayon sa. Musta na mo diri, Manoy? Okay ra gyapon. Nya, asa man si Milay, Manoy? Papay gili lakaw. Bahin pa Lino sa trabaho. Unsa to imong gingon? O, lagi, Manoy. Nagbawas og trabaho, og trabante akong gitrabahoan, Manoy. Isa na ko dito, Manoy. Ha? Isa na ko dito nga natanggal, Manoy. Mo nang niyari ko diri si mga, Manoy. Nga mohanyo ko, Manoy, nga pwede.
Diri ko magsaka sa manoy. Amo sana sabutan ni Milay. Sige manoy, inaot ko ni manoy nga. Tugutan ko ni ninyo ni Milay manoy nga. Diri ta mo saka manoy. Oh, amo sana kanon. Istoryahan na mo na. Sige manoy. Kasi mo ha. Sige manoy, salamat kudaan manoy kung Oh. sugot mo manoy ha. Oh, sige. Tito Lino? Ay, Milay! Tito Lino! Ito naman ka! Okay na, Tito. Tito, Magaikan! dito ko park. Kauban ako mga classmate. Ay, Nang tako'y balak mo, tawag ka isa mo no. Unya, Tito, kaya saan ka naabot? kanina ra gyud. Tito, Oh, saman. nang tako'y hangyo sa imo ha, Tito. Magay kay nanakano. Hindi na ko mo tawag sa imo ha. Nang tako'y hangyo, Tito ba? Mag-outing lagi mi, Tito, with friends. Nya, Unya, mga ito ko sa imo pang allowance na po, Tito. allowance? Milay. Si Janay kay Milay ah. Wag ako'y matag yun ni mo Milay. Ano naman, Tito? Nagbawas og tao ang trabante. Sa akong gitrabahoan Milay. Isa na ko dito Milay. Mau ba? Wag ako'y matag ni Milay nimo. Sinsya na kay Milay ah. Ako'y matag nimo pangalawas nimo karon. Ako'y natigom gid Milay. Mao ganing na ako diri Milay. Muhani unta ko ninyo nga. Ni manager eh. Nga diri unta ko musaka pag the meantime lang. Mau ba? Unya. Usa may desisyon tatay. Anhin ka magpuyo diri sa mua? Wala pa siya desisyon. Ikaw pa yung ipaabot niya. Sabutan sa namong duha. Diri sa ko. Tay, Oh, Milay. usa may desisyon nimo anak ka Tito Lino. Anhin man daw siya magpuyo sa tua. Na, di ko masugot. Ikaw, o sisiyo ko ni mo. Labaw na ko lang at di mo sugot. Ano man, anhin na ko siya magpabuhi sa tua. Wala man siya trabaho. Di man nato siya mapuslan. Nangaigi ko sa iyahag pang allowance ganit no. Kay nami outing. Itong trabaho niya, ari pag yun siya nire mo piyo. Na, Di ko kumusugot oy. kukuhan siya ha. Ari yun siya mo puyo. Napa siya trabaho, may problema. Oo, gani. Wala man siya trabaho. Alam mo kung sa siya diri magpabuhi sa tua. Mabuhi. Di na siya mapuslan. Di na takakwarta sa iya ha. Ito na siya kukuhan nun. Istoryahan. Di ta mo sugot. Ikaw may makadesisyon anak. Sige na. Sige. Tito Lino? Tito Lino! Milay? Usa man hindi trabaho? Mag-share ko ka Milay. Tanaw na mahugas yung drao. Hastang daghana. Unya, nakalungag na ka. Usa ka uno naman tatay. Wala pa Milay. Sige lang Milay. Ako na naugason ron Milay. Mao siguro, Balukan pa jud ko ron. nga gitanggal ka sa inyong trabaho. Kay gumikan, pulpul ka. Sige na! Baka mapuslan, uy. Paspasin ko yung lihok dito. Ayaw marag-ulod. Kay mga ni tatay karon. Tay! Asa ng pagkaon? Asa naman si Tito Lino? Porte dugaya ba? Mauga itay no. Nga dili ko gusto, ani siya magsaka sa tua. Way hinungdan. Usa pa. Di na siya kahatag kung sa gusto na to. Tanawa ko to, hastang tamada. Asa ng pagkaon? Porte Tito dugaya. Lino! Tito Lino! Simon Milay! Milay! Asa ng pagkaon na mo? Bukay kayo. Sabi mo ba suko na suko ah? Di ba nag-inom ko sa imuha? Mga uming duhang tatay, pag-andam o pagkaon. Asa ng pagkaon Bukay diha? kayo. Nga na di mo.
pagtrato sa inyong mga pamilya, Milay? Ha? Kung na magsaka diri, Manoy? Nga lang ko ni Manoy, Milay. Kaya tungod kay wa ko trabaho karon. Nagsugo mismo ha. Grabe mo, Manoy, Milay. Kabalo ko! Di kasakit ninyo nga na ako dire! Ha? Naniid ako sa ninyo ba? Ako ni Duo sa ninyo ha? Nihanyo! Kamu! Muhanyo sa kuha! Mangayo! Ikaw, Milay! Mangayo kag sa imong allowance! Wa ko'y pagdua-dua mo atag sa ninyo ha! Kay tungod, pamilya ti mo! Karon, kasi kibalo sa inyo. Dili maayo ang pagtrato ninyo sa kuha. Bakit ko magdahom ani, Milay? Manoy. Na ako'y plano dako ninyo, Milay. Manoy. Huwag mo kabalo. Milay, Manoy. Nagpabalay ko para sa tuwa. Kay tungod pamilya to mo. Kung kabalo man lang mo, Milay, Manoy, na-promote na ko sa akong trabaho. Pero karon, kaunuhon akong nakadesisyon nga dili mo tabangan. Dili mo deserving. Isabot mo, Milay, Manoy. Tito Lino, ang tadi pa ulang tanong Tito Lino. Pasaylo amin ni tatay sa ang mahino sa inyo ha. Pasaylo kami. Hindi ka baluan na Tito Lino. Pasaylo kami. Mupasaylo ko ninyo, Milay. Pero dili pagkaron. Manoy, iman-in ninyo na, Manoy, Milay. Kung naagay ni pamilya na to, umuduol sa inyo ha. Dili mo angay ni anak. Wahatag mo importansya, Milay. Itungod pamilya na to na. Pero karon, dili sa kumuhatag inyong pasaylo, Milay, Manoy. Nagay kong panahon ninyo. Para ihatag na ko na ninyo. Usa karon, mawawan ako din ang balaya ninyo. Pasaylo kami. Tito Lino. Bahala na mo! Lino! Tito Lino. Lino! Nakaw na siya. Tay, ganyan tay. Ano sa akin kulit buhat. Kasal na siya. O lagi, tungod ko din sa tuang gipakita sa iyo nga di maayo. Atong pagtrato sa iya ha. Nga grabe kaayo. Murag, di na to pamilya. Bakit mo ganitong kapasok siya agol? Dili maayo. No lagi tay. Una sa sunod tay. Di na dyan ta mag-trato o inala nga batasan. Kailangan ayungon dyan na to. Kung kisa may usa ka sa to sama ni Tito Lino.